magaampo kita. Ginoon Diyos nining kabuntagon, sa walay puas kami amahan, ikaw mangyud ang among dalangpanan. Mapasalamaton kami nga doon nami gamhanan nga Diyos, nga nagapahiluna sa tanan, nagaatiman sa among mga tagsastagsa ka kinabuhi. Salamat kayo nga karong buntaga sa hiniusa nga kahimtang kami makaduol kanimo, magapasalamat nga kanimo, magadayig nga kanimo. Kay walaing bugtong Dios nga among simbahon ug alagaran. Ikaw lamang sa among mga kinabuhi. Nining kabuntagon sa gihapon kami magaduol kanimo ug magaisa. Kay ikaw man ang nagkontrol sa tanan, sa among mga kinabuhi, sa among nasod, sa among mga palibot, sa katilingbanon nga kahimtang, nga kining mao nga sitwasyon nga nahitabo sa among mga palibot. Kami amahan na sayod nga wala kini malilong sa trono sa imong grasya. Ginoo, akong ginaisa kanimo ang among nasod sa Pilipinas. Salamat Ginoo sa makanunayon nga ikaw gyud nagahatag og kadaugan. Bisan pa sa mga pandemya nga nasinati namo karong panahona, apan kami masaligon Ginoo nga naa ka. Among kasumbungan nga ang tanan nga dunay mga balatian dili lang sa COVID-19, kining Delta variant. Ginoon Dios ang imong milagroso nga hikap among gipangayo nga nakanimo. Salamat sa mga kaayuhan nga ang uban nakagawas na sa ilang mga hospital beds. Salamat sa provision. Salamat sa pagsangkap sa mga pagkinahanglan. Bisan gini karong panahon na Ginoo nga mikuyanap na usab ang dengue nga fever. Kami amahan masaligon nga sa gihapon kung unsa man ang imong gipasinati kanamo Ginoo, kami makahiling kawas nining maong matang sa balatian nga diha sa ngalan ni Kristo Jesus. Makasinati mi og kaayuhan. Salamat sa imong pagsangkap sa among mga pagkinahanglan hantod ning buntaga sa adlaw nga Domingo. Salamat kaayo sa imong pag-atiman usab kanamo, paghatag og kaalam sa among mga buhat sa tibok nga semana nga kami amahan, ikaw gyud ang among pasalamatan nining tanan. Salamat Ginoo sa kabuntagon nga ang tanan karon niining panahona nagakahugpo nga ikaw gyud ang among simbahon sa kamatuoran ug sa espiritu. Salamat sa pagdihog nimo sa balang Espiritu Santo sa tanan nga mga nagapaambit sa imong mga pulong. Salamat sa kalipay sa imong mga kanakan nga kadtong dunay naghimo sa face-to-face nga panimbahon. Salamat sa ilang mga kinabuhi. Wala sila muhunong sa panagtigom. Bisan pa usab kanamo Ginoo karong buntaga nga kami nagahimo sa virtual nga video streaming. Mapasalamaton kami nga ikaw gyud Ginoo nagapanalangin ng daan. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman sa sitwasyon sa politikanhon nga kahimtang nining among nasod sa Pilipinas. Lord, hatagi ang among mga kandidato nga doon na sila'y kahadlok nga nakanimo, nga ang ilang katuyuan ug tumong Ginoo dili doon na sila'y personal nga mga interest apan sa kayuhan sa among nasod sa Pilipinas. Sa tagsa nila ka dapit diin Ginoo sila nagalangsad sa ilang politikanhon nga tinguha. Salamat Ginoo nining buntaga nga amahan ang mga kanakan nimo nga nagapaminaw niining imong mensahe sa magaday kami kanimo sa mga pagdayeg pag-awit sa mga alawiton. Ginoon Dios, ikaw lang gyud ang among hatagan sa tumang pagpasidungog. Kining tanan akong ginaampo kanimo in the mighty name of Jesus Christ. I pray all these things. Amen and amen.
Maayong buntag kaninyong tanan mga igsoon diha sa tagsa-tagsa ninyo ka nahimutangan. Salamat kaayo nga sa gihapon akong ipaabot ang among panimbaya gikan sa atong iglesia sa Iligan City Community Church nga ato kining mahikaplagan sa Jeffrey Road, Palao, Iligan City. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Salamat nga kamo nag-atang nining atong broadcast. Dili lang nag-atang apan kalipay nay gugma nga magakahiusa kita nga atong simbahon ang atong buhi nga Dios. Usbo nako maayong buntag kaninyong tanan ug ang inyong pag-greet usab sa inyong mga nahimutangan, sa inyong mga kauban dinha, sa inyong mga panimalay, sa inyong mga gitrabahuan, sultihi imong tapa dinha maayong buntag diha igsoon. Busa karong buntaga, akong paambit kaninyo nining mensahe ang bag-ong kinabuhi nga minanduan sa balaang espiritu. Ang dugukan niining atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ato kining mabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 1, ngadto sa 4. Busa kung doon na mo'y mga Biblia dinha, ato ning basahon ang pulong sa Dios sa dungan, kining upat ka mga bersikulo nga atong mabasa dinhi sa projector screen o sa inyo po nga mga Biblia. Kung naandam na, ako nagtuo nga inyo nang gikuha ang inyong mga Biblia nga sa maong kahimtang makasulti kita nga kining maong mensahe naghatag kini kanato kalipay sa atong mga kinabuhi. Busa atong basahon ang pulong sa Ginoo sa Roma, Kapitulo 1. Kapitulo 8, versikulo 1. Therefore, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Verse 3, for what the law could not do in that it was weak through the flesh, God did by sending His own Son in the likeness of sinful flesh. On account of sin, He condemned sin in the flesh. Last verse, that the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Ang Diyos panalangin na sa pagbasa nato sa iyang mga pulong. Atong ipanugyan ang pagpaambit nato sa pulong sa Dios. Karong buntaga, pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoon Dios, salamat na usab nga ang imong pagdihog gikan kanako ngadto sa nagapaminaw. Amo kining ma-experience karon nining buntaga. Salamat sa kadaugan. Salamat Ginoo nga akong gihinginlan ang bisan unsang matang sa mga babag. Mga igdulungog nga naandam na nga dili kini disturbuhon. Apan matutukan ang pagpaminaw sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong mensahe kanamo. Usa kini ka mahinungdanon nga kamatuoran nga sa dihang amo kining pamalandungan. Uban sa imong mga kanakan, kami Ginoo na ay kadasig o kalipay, nga dili lang namo paminawan, apan Ginoon Dios, ikaw gyud ang among hatagan sa pagpasidungog, pinaagi sa pagpaambit niini ngadto sa uban. Salamat Ginoo, in Jesus' name, Amen. Karon atong i-examine mga kaigsunan ug atong i-consider. Mao kini ang pinakamahinungdanon nga kapitulo within
niining libro sa taga-Roma. Taas kini ka kapitulo niining bahina sa Book of Romans. O entirely nag-cover kini sa aspeto sa atong kaluwasan. Kining mao nga bersikulo nindot kaayo. Tungod kay naghisgot kini sa balaang Espiritu Santo sa lain nga mga kapitulo niining libro sa taga-Roma. Kung muadto kita sa uban nga mga referensya niining mao nga libro sa Roma, wala kini maghisgot. O dugang mahitungod sa balaang Espiritu Santo sama sa gisgutan karon niining mao nga kapitulo. Mga igsoon, si Pablo nagapadayag dinhi sa iyang kasing-kasing sa previous nga chapter kung ato kanang mabasa. Iyang gisugid ang nagapadayon nga struggle diha sa iyang unodnon nga kahimtang. Naghisgot siya sa gitason sa pagkadautan sa unodnon nga kinabuhi. Ug naghisgot usab siya sa pinakadako nga pagkinahanglan ni anang kaluwasan nga atong ipaambit diha kang Kristo Jesus sa atong mga kinabuhi. Iyang giliso ang iyang atensyon nga kanang maong kaluwasan mga igsoon maka-enjoy kitag usa ka madagayaon nga kinabuhi diha sa atong manluluwas. Busa nagdeal siya extensively sa matang sa balaang Espiritu Santo nga nagmando gayod sa matag magtotoo. Igsuon ining butaga. Kadtong naa kang Kristo, nag-enjoy gyud sa kadaugan ibabaw sa unodnon nga kahimtang. Dili lang nag-enjoy sa kadaugan apan nakasinati sa usa ka kinabuhi nga lahi gyud niining kinabuhian niining kalibutana. Nganuman, tungod kay kita naluwas, kita dunay kagawasan sa sala ug sa kamatayon. Busa ang atong perspective sa atong pagkinabuhi sa matag karon ug unya, lahi gyud mga kaigsunan. Busa ang matag magtotoo, kita nga naa diha kang Kristo, wala gyud tay rason nga dili kita madagayaon. Dili kita magakalipay tungod kay doon naman tay kagawasan diha na kang Kristo Jesus. Busa ato ning hisgutan mga igsoon niining bahina sa balang kasulatan og unsa di ay ning bag-ong kinabuhi nga binanduan sa balaang Espiritu. Ako magapaambit kaninyo sa tulo ka mga kamatuoran. Mahitungod ni ining bag-ong kinabuhi nga minanduan sa balaang Espiritu. Number 1, kining maong kinabuhi mga kaigsuonan, gawas nun gikan sa silot sa sala. Dili lang gawas nun gikan sa silot sa sala, apan usab gawas nun gikan sa gahom sa sala. O ikatulo, mga igsoon, gawas nun gikan sa pagbuhat sa sala. Moving forward, adto ta sa paghulagway nining mao nga kinabuhi nga minanduan sa balaan nga Espiritu. Number 1, gawas nun gikan sa silot sa sala. Ang bersikulo 1, naghisgot nini mga kaigsunan nga, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Sa sibuhano nga hubad, bosa karon walay pagkahinukman sa silot ni adto nga anaa kang Kristo Jesus nga nagakinabuhi sa dili uyon sa unod, kundili uyon sa Espiritu. Ako nasayon mga kaigsunan nga naay nagpadayon nga struggle dinhi sa atong unodnon nga kahimtang. Kita mapakyas sa matag karon ug unya, apan kining tanan do natay kalipay. Nganuman
tungod kay doon naman tay gawas nun gikan sa silot sa sala. Busa karon ining buntaga ang pangutana kanato karon kanus aman ni nga gawas nun kita sa silot sa sala. Ang pagkahitabo ba? Ang timing ba mga kaigsuunan? Kanus ana madawat nato nga kita gawas nun gikan sa silot sa sala. Matud pa sa pulong sa Ginoo, there is therefore now no condemnation. Ang simuhano busa karon walay pagkahinukman sa sala. Ang paghulagway ni Pablo ni ining bahina sa balang kasulatan, there is an immediate act of deliverance. Gawas nun kita gikan sa atong sa gawas nun gikan sa silot sa sala, immediate kini. Apan ang pangutana kanus aman ni igsoon nahitabo ni at the moment of our salvation. Sa dihang atong gidawat si Jesus Christ nga atong personal Lord and Savior sa atong kinabuhi. Ang kagawasan sa matag magtotoo gikan sa pagkahinukman ni anang maong silot, dili ka na usa ka proseso nga mahitabo over time. Kano sa manday ni? It is an immediate exoneration, pagkagawas nun sa silot sa sala, from all guilt, from all absolute deliverance, nga kita takos untang hinukman sa kamatayon tungod sa atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo is, there is now no condemnation for the saved. Siguro kini igsuon ako nasayod nga makahatag kini og comfort sa tanan nga mga kasing-kasing, sa tanan nga mga niluwas. Ako kang sultihan karon nining buntaga nga wala ta magsalig sa usa ka butang nga atong gilauman nga kanang usa ka adlaw mahitabo na. Apan igsuon karong buntaga, I am resting in a present state of forgiveness. I am resting in a present state of release from all condemnation. Mao na ang plano sa Ginoo. O kanang maong plano sa Ginoo na tuman pinaagi sa kinabuhi ni Jesus Christ. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Igsuon nining buntaga, God and the Lord Jesus Christ completely secured our redemption. Sa dihang ang usa ka nilalang, usa ka tawo gidawat niya si Jesus Christ nga iyang manduluwas diha sa iyang kinabuhi, diha sa iyang kaluwasan. Ang pagkahinukman sa sala, abi nimo, is immediately removed. Gikuha dayon igsuon. Never to be remembered or to be brought again. Busa karong buntaga, kung ikaw luwas, you are justified in the sight of God at this moment, at those moment, sa dihang imong gidawat si Jesus Christ, nga imong personal Lord and Savior sa imong kinabuhi. Gawas nga na ay timing ang pagkahitabo ni kanus ato, apan igsuon sa dihang gawas nun kita sa silot sa sala, doon natay pagdaog. Unsang matang sa kadaugan mga igsuon? Atong basahon ang versikulo 1. There is therefore now condemnation. Unsay sultis pulong sa Ginoo, busa karon walay pagkahinukman diha sa silot. Gi-emphasize ni Pablo dinhi ang kamaturan that there is absolutely no condemnation for the saved. Wala na'y pagkahinukman ni adtong mga niluwas. Naghisgot siya og absolute yun. Naghisgot siya og complete cessation of guilt and accusation. Ang matag magtotoo
gawas nun siya gikan sa sentensya nga gideklarar siya nga sad-an siya apan karon uban ni ining maong hingpit nga release gikan sa deserving unta nga silot alang sa atong mga sala nga atong nakumitar diha atubangan sa Ginoo. Sultihan ko ikaw igsuon, there is no record of our transgression remembered against us. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo niini. Apan kun kining maong kahimta nga naatay kadaugan, naatay pagdaog sa atong mga kinabuhi, nagpabilin gihapon nga doon natay katungdanan. Katungdanan sa pagkinabuhi, sa usa ka kinabuhi nga nagpasidungog sa atong buhi nga Ginoo. Katungdanan nga kining mao nga kinabuhi, nagdala kitag pagpakamatuod nga kita mga niluwas. Pagkanindot diha ni ana sa dihang atong gibuhat kining mao nga obligasyon. Wala na'y pagkinahanglan nga mahadlok kita sa hukom sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay si Jesus Christ, iyang gipas-an ang kapungot sa Ginoo as He endured His judgment on our behalf. Si Jesus Christ nag-antos dito sa cross sa Kalbaryo ug makita nato diha ni ana unsay tumong og tuyo aron kita maka-iskapo niining judgment nga takos unta kita nga pagasilutan. Igsuon nining kabuntagon sa dihang mobarog kita sa atong buhi nga Ginoo. Abi ninyo, kita gibistihan na sa pagkamatarong ni Kristo Jesus. O sa dihang gibistihan kita sa pagkamatarong ni Kristo Jesus, iyang masudong dinhi sa atong kinabuhi ang pagkabalaan sa iyang bugtong anak dinhi kanato. Unsay sulti sa Roma 5:18, therefore, as through one man's offense judgment came to all men, resulting in condemnation, even so, through one man's righteous act, kinsa man ni siya, mao si Jesus Christ, the free gift came to all men, resulting in justification of life. Busa ingon niini nga pinaagi sa usa ka paglapas kinsa kato ang atong una nga ginikanan, miabot ang pagkahinukman sa silot sa tanan nga mga tawo. Ingon usab niini pinaagi sa usa ka buhat sa pagkamatarong ang hatag nga walay bayad, nga sa pagkamatarong ang hatag nga walay bayad midangat sa tanang mga tawo alang sa pagkamatarong sa kinabuhi. Igsuon ining bahina sa balaang kasulatan. Mo ni gibuhat ni Jesus Christ sa matag usa kanato. Gihatagan kitag walay bayad. Usa ka buhat sa pagkamatarong, dili sa atong pagkamatarong no, paghimog maayo, apan ang buhat sa pagkamatarong nga gihimo na ni Jesus Christ diha sa iya nga kinabuhi. Busa di ay atong tanawon kung unsa ang mga panghunahuna ni Ironside mga igsoon. What unspeakable relief it is to the bewildered, troubled soul, oppressed with a sense of his own unworthiness and distressed because of frequent failures to live up to his own high resolves. When he learns that God sees him in Christ Jesus, and as the sin, he is free from all condemnation. Unsay iyang exclamation, but I feel so condemned. This, however, is not the question. It is not how I feel, but it is what God says. Unsay sulti sa Ginoo? He sees me in Christ risen forever beyond the reach of condemnation. Atong ihubad sa Cebuano. Unsa ang dili masulti nga kahupayan alang sa nasamok. Nagubot nga kalag. Gidaog-daog sa usa ka pagbati sa iyang kagwalingon nga dili takos.
o naguol tungod sa kanunay nga pagkapakyas sa pagkabot sa iyang kagwalingon nga labing taas nga resolusyon. Sa pagkahibalo niya nga ang Dios nakakita kaniya diha kang Kristo Jesus, ug ingon niini nakita nga siya gawas nun gikan sa tanan nga panghimaraot. Mahimong ipahayag niya, apan gibati ko nga nasilutan ako. Hinuon dili kini ang pangutana. Dili kini ang akong gibati, apan kini ang giingon sa Dios. Nakita niya ako diha kang Kristo nga nabanhaw hangtod sa kangturan nga dili maabot sa silot. Hallelujah. Mao kana ang pagbati sa usa ka anak sa Dios nga kining mao nga hangtod sa kahangturan nga dili maabot sa silot. Mao na ang kadaugan igsuon nga atong maangkon gikan sa pagkagawasnon nato gikan sa silot sa sala. Ang ikatulo mga igsuon sa dihang maghisgot kita og pagkagawasnon gikan sa silot sa sala na ipagkabalhin. Ang pulong sa Ginoo nga kanus ang mantan na ay pagkabalhin, na ay transition para sa atong mga kaugalingon. Ang verse 8:1 naghisgot nga to those who are in Christ Jesus. Wala kay pagkabalhin kung ikaw wala diha kang Kristo Jesus. Niadtong mga anaa kang Kristo Jesus diha sa iyang kinabuhi. Kining pagkamataron, kining justification, God is not limited. Apan atong hinumduman, God is also exclusive. Tanawar God. Si Pablo dinhi, nagpadayag siya ni adtong who are in Christ Jesus. Kinsa katong anaa diha kang Jesus Christ had been delivered from condemnation. Gawas nun gikan sa pagkahinukman sa silot. Ang kamaturan kini mao kini. Si Kristo lamang mo'y takos nga siya gayud muaton sa atong mga sala. Mupasaylo sa atong mga sala. Siya lang, si Jesus Christ mo'y takos nga siya mupalit sa atong redemption mga kaigsuunan. O kanang gihimo ni Jesus Christ atoning from our sins and He delivered us from our condemnation. Unsay nahitabo ang atong langit nun nga amahan nahimuot sa sakripisyo nga gibuhat diha sa iyang bugtong anak. Wala siya ma-impress sa sakripisyo nga gibuhat og maayo nga mga binuhatan alang sa mga katawhan. Busa di ay mga igsoon, aron kita mahimong gawas nun gikan sa sala ug sa kamatayon, kini mo'y importante. One must be born again in Christ Jesus. Unsa gani? One must be born again in Christ Jesus. Dili sa ministro, dili sa iglesia, apan diha lang gyud kang Ginoong Hesukristo tungod kay siya mo'y nagatabon sa atong mga sala, tungod kay siya nagahinlo sa hamili nga dugo ni Ginoong Hesukristo. There is no other way of justification before our God. Gawas kan Jesus Christ. Igsoon, kung wala pa manawat nimo si Jesus Christ nga imong personal Lord and Savior, ikaw gayud makadawat sa silot diha sa sala. Busa ang pagpahinumdom ni ining maong pagkinahanglan sa kalawasan. Ato ning bantayan. Being a good, being a moral person, wala ka na dili ka na makakansilar sa imong utang sa atong pagpakasala. Kung ikaw gibautismuhan o nag-ipon ka sa usa ka iglesia, kana dili maka-erase sa charges sa mga guilt nga gibuhat nato sa atong mga kinabuhi. Si Jesus Christ lang gyud ang mubarog. Unsay iyang gibarugan? He is the only means of justification.
He is the only means of acceptance to our God. Klaro kini sa pulong sa Ginoo sa 1 Juan 5:12. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath no life. Sa Cebuano, ang nagabaton sa anak may kinabuhi, ang wala makabaton sa anak walay kinabuhi. Klaro kayo, no? Busa importante di ay sa atong kinabuhi akong usbon, sa atong kaayo, sa atong kinabuhi, dili ka na makakansilar sa utang sa atong mga sala. Bisag gibautismuhan ka, bisag nagpamimbro ka sa usa ka simbahan, dili ka na maka-erase sa guilty charges diha sa imong kinabuhi. Akong usbon, Jesus Christ is the only means of justification and acceptance to our God. And Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father except through me. At tas ikaduha. Unsa di ay ning bag-ong kinabuhi nga minanduan sa belang espiritu. Gawas nun, gikan sa unas tanan, silot sa sala. Karon is gawas nun, gikan sa gahom sa sala. Ang bersikulo 2, naghisgot ka nato nga, from the law of the Spirit of life in Christ, Jesus has made me free from the law of sin and death. Kay ang kasuguan sa Espiritu sa kinabuhi, diha kang Kristo Jesus, nagluwas ka nako, gikan sa kasuguan sa sala, o sa kamatayon. Prior diha kang Kristo Jesus, dili ba ang atong kinabuhi was dominated by sin? Nagdominar gyud ang sala dinhi sa atong kinabuhi. Apan karon ni anang naa kang Kristo Jesus, ang pulong sa Ginoo is we have been set free from the dominion of sin and death. Tanaw na to karon unsa ni kasuguan sa sala mga kaigsuunan. Ang bersikulo 2 naghisgot dinhi nga, in Christ Jesus has made me free from the law of sin. Si Jesus Christ kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala. Si Pablo dinhi naghisgot mahitungod sa pagkagawas nun gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Unsa man dayon ni siya? Nagpahinumdom kini kanato sa panahon nga sa atong kinabuhi nga wala pa tay Kristo kaniadto. Kita hinukman sa sala ug sa kamatayon. Busa iyang nakita ni Pablo dinhi nga ang tao gyud is capable of all manner of depravity sa tanang matang sa pagkadautan. Walay limit ni ini nga ang iyang kinabuhi, iyag yun nga i-justify, iyag yun nga i-satisfy ang tinguha sa iyang unod-nun nga kahimtang. Ang pulong ni ini is kining kinabuhi is dominated by our desires. Naghisgot si Juan dinhi ang tulo ka matang sa area nga kita gayud ato ning susihon. Unsay sulti sa 1 Juan 2:16, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Unsa gani sa simuhano, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod, o ang mga kailibgon sa mga mata, o ang pangandak sa kinabuhi, dili iya samahan, kundili iya sa kalibutan. Regardless kung unsang rasa kaigsuon ining buntaga, kung unsa may social standing nimo nining kalibutana, kung unsa man ang upbringing diha sa imong pamilya, everyone born into this life is dominated by the desires of the flesh to sin, na ay pagdominar
diha sa atong unod-nun nga kahimtang nga higisgutan dinhi lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Wala kitay paglaom nga makaiskapon ining maong matang sa unod-nun nga tinguha. Kana nagapakita lang ang atong pagkadautan nga gibuhat sa kalibutanon nga kahimtang. Apan igsoon hangtod nga ang usa sa mga nilalang katawhan niining kalibutana nga maluwas siya, duna siya'y kagawasan gikan sa pagkaginapos sa pagpakasala. He remains a slave to the master of sin. Pabilin gina. Mauna ang kamatuoran. Hantod nga dili ta matangtangan ni anang gapos sa sala igsuon nga naa sa unod nun nga kahimtang. Kita magapabilin nga ulipon ni anang mao nga master sa pagpakasala. Apan salamat igsuon nga kung naa may kasuguan sa sala, naapoy kasuguan sa espiritu. Tanawa ragod mga kaigsunan, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Kay ang kasuguan sa espiritu, sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Naaday remedyo, naaday remedy alang niining kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Dili gyud kita magapabili niining maong pagkagapos sa tinguha niining maong unod-nun nga kahimtang og niining mao nga master sa sala, mga igsuon nga mao si Satanas. Apan unsay sulti sa pulong sa kasuguan sa espiritu, si Jesus Christ can set us free from the power of sin over our lives and enable us to live a life for Jesus Christ. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Sa dihang ikaw nakadawat sa kaluwasan at the moment of your conversion, hinumdumi igsuon, kinsa man ang nagpaambit nimo ana, kanus ato siya imong gidawat, unsang okasyon nga kana imong nadawat si Jesus Christ, hinumdumi na igsuon. Abi ninyo, atong nadawat ang usa ka lifelong nga partner sa atong kinabuhi nga kung hain gani siya, tua usab kita. Siya kanunay presente nga mugiya kanato sa atong mga tagstag sa kakinabuhi. Siya nagabarog isip atong comfort, isip atong conviction, isip atong giya, isip magapabilin kita diha sa Ginoo. Tanawa ang kamatuoran, ang kasuguan sa sala o sa kamatayon. Unsa gani, gipulihan sa kasuguan sa espiritu sa kinabuhi kang Kristo Jesus nga nagluwas diha kanato. Kita naa ng balaang Espiritu Santo nga nahimo kitang templo sa balaang Espiritu Santo. Being in Christ, mga kaigsunan, dili ni makatangtang, dili ni maka-remove from all temptation of sin, makasala gihapon ta. In fact, makita nato mga igsuon nga aslo nga kita buhi pa niining kalibutana, kanang maong tinguha sa unod-nun nga kahimtang. Mo sulti ng uban, busa di ay, dili na ka makasala. No, ang tinguha ni anang mao nga unod, wala na mawagtang gikan sa magtotoo. Apan, ang Diyos naghatag kanato sa tanang mga pagkinahanglan aron magakinabuhi kita nga sanctified lives diha kan Jesus Christ through the Holy Spirit. Sa atong mga kaugalingon, ang pulong sa Ginoo nagsulti kanato sa Roma Kapitulo 6, versikulos 17-18, but God be thanked that ye were servants of sin, but ye have obeyed from the heart that form of doctrine which has delivered you. Apano say si 18, being then made free from sin, you became
the servants of righteousness. Kaniadto sa wala patay Kristo sa atong kinabuhi, kita ulipon sa sala. Apan sa dihang giluwas kita, pinaagi sa bala sa kang Jesus Christ nga atong gidawat nga atong personal Lord and Savior, nahimo na kitang alagad diha sa pagkamatarong. Mao kini mga kaigsunan, gawas nun kita gikan sa silot sa sala, apan karon gawas nun gikan sa gahom sa sala, pinaagi sa kasuguan sa Espiritu Santo, diha kang Jesus Christ nga nagluwas kanato gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. And thirdly, mga igsoon, unsa di ay ning bag-ong kinabuhi nga minanduan sa balang Espiritu, gawas nun dili lang gikan sa silot sa sala, gikan sa gahom sa sala, apan usab gikan sa pagbuhat sa sala. Atong basahon ang bersikulo 3 o 4. For what the law could not do in what it was weak through the flesh, God did by sending His own Son in the likeness of sinful flesh. On account of sin, He condemned sin in the flesh. Kay wala mahimo sa kasuguan, sa gani, tungod sa iyang pagkaluya pinaagi sa unod. Ang Diyos nga nagpadala sa iyang kawalingon nga anak sa pagkasama sa unod nga makasasala ug tungod sa sala naghukom sa silot sa sala diha sa unod. Versikulo 4, that the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh but according to the Spirit. Aron ang kinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala makinabuhi uyon sa unod kundili uyon sa Espiritu. Kining bahina sa balang kasulatan, mga kaigsunan, is going hand in hand. Kung atong balikan ang versikulo 2, mga kaigsunan, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Kaya ang kasuguan sa Espiritu sa kinabuhi, diha kang Kristo Jesus, nagluwas ka nako, gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Sa dihang kita naluwas, gikan sa silot sa sala, nakabaton kita kaligon. Diha sa pagbuhat nga naatay gawas nun, sa pagbuhat sa, gikan sa pagbuhat sa sala. Tanawa na to igsoon. Unsa may kalagmitan nga buhaton sa unod, mga igsoon, unsa kalagmitan? Tanawa ra gud ang bersikulo 3a, for what the law could not do in that it was weak through the flesh. Kay ang wala mahimo sa kasuguan tungod sa iyang pagkaluya, pinaagi sa unod. Muni mga igsoon, nagpahinumdom kini sa atong mga kinabuhi that we are reminded of the inadequacy of the law to save. Apan unsa may basihanan nato ini igsoon. Ang unang basihanan ini is, for what the law could not do in that what is was weak through the flesh. Ang pagpahinumdom nato is based primarily on man's inability to keep the law. Unsay reminder ni Apostol Pablo, we all have tendency to sin. Naagi kalagmitan nga magpakasala kita tungod sa atong unod nun nga kahimtang. Tungod kay mao man ni ang kinaiyakan nato. Na kitay old sinful nature. Ang standard sa Ginoo is absolute perfection in holiness. Apan ang mga tao is unable to live good lives. Unsay sultis pulong sa Ginoo, kanang mga maayong binuhatan, dili kana makabaton og pagkamatarong sa pagkinabuhi sa unod nun nga kahimtang, nganuman tungod kay naaman kitay tinguha nga makasala pa. Busa di ay, matud pa ni John Phillips sa iyang kinabuhi. It was not that God asked too much of man, for He can be just satisfied
with nothing less than absolute perfection. It was that man in the flesh simply could not and cannot live up to the claims of God's law. Dili tungod kay ang Dios nangayo pag-ayo sa tao, tungod kay siya mahimo nga matagbaw sa walay labing gamay kaysa hingpit nga kahingpitan. Kini ang tao sa unod dili mahimo ug dili mabuhi sumala sa mga pag-angkon sa balaod sa Dios. Igsuon ining buntaga ang unod nun nga tinguha kun basihanan nga kana masatisfied kini sa atong kaugalingon. Abi ninyo kanang maong desire nag-create kina sa pagkahuyang diha sa unod nun nga kahimtang nga kana dili nato ma-measure ang standard sa Dios. Busa ang kalagmitan mga igsoon nga kita sa gihapon makahimo sa pagpakasala. Apan unsa may gibuhat sa Ginoo na ay kaluoy sa amahan. Kung kalagmitan nga kita makahimo gihapon sa pagpakasala, apan haleluya. Tanaw na to ang kaluoy sa amahan. Versikulo 3b. For what the law could not do in that it was weak among the flesh, God did by sending His own Son. Unsa gani, ang Dios nga nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak. Tanaw ragud. Ang unod huyang. Ang unod is never able to obtain the righteousness of God nga gi-require kini sa Ginoo. Ang atong sala nag-create kini og pagkahimulag nato gikan sa atong buhi nga Dios. Ug unsa may resulta niha ana pagkahinukman sa silot. Apan unsa gibuhat sa Ginoo? Dili ta gusto nga muatubang sa pagkahinukman nga takosta niini igsuon. Human niini tanaw ra bisan siya atong creator, bisan nagahatag siya sa iyang mga pulong nga iyang gipadayag kung unsa may atong i-expect para sa atong kinabuhi. Ang Dios nasayod ng daan. Nasayod siya sa iyang kaugalingon nga dili kita magapabilin sa atong pagpakasala. Dili kita magapabilin nga hinukman sa silot sa sala. Apan unsa may gibuhat sa Ginoo. Diha sa iyang dako nga kaluoy, He sent His only begotten Son. Iyang gibistihan kining atong unodnon nga kahimtang nga nagdala sa silot sa sala. Apan unsay gibuhat sa Ginoo tungod sa kaluoy ug dakong kaluoy sa Ginoo, kita giluwas gikan sa pagkahinukman sa sala. Si Jesus Christ nga atong Ginoo, siya naghatag kanato og dalan alang kanato. Naghatag siya kanato og mga pamaagi nga kita gayon mahigawas ni ining silot sa sala og pagkahinukman ni ining silot sa sala. Mao na ang gibuhat sa Ginoo para sa atong mga tagsatagsa kakinabuhi. Dili lang kalagmitan nga makasala gyapon ta tinuod man na. Apan salamat sa dakong kaluoy sa Dios sa amahan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Apan igsoon taliwala nining tanan na atay kadaugan. Unsay kadaugan mga kaigsuonan? That the righteous requirement of the law might be fulfilled in us according to the Spirit. Unsa gani? Aron ang gikinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato uyon sa Espiritu. Bisan nga nagapadayon kita nga makigbugno ni ining kalagmitan nga makasala gyapon ta. Apan unsay saad sa Ginoo, we can obtain victory in this life. And we can live a life that honors our God. Igsoon, ang kamaturan di ay nga dili na kita magakinabuhi, nining kinabuhi nga kita ginuminar, pinaagi sa lust of the flesh.
Unsay sultis pulong sa Ginoo, we now walk in the Spirit, not in the flesh. Nga naman, tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo is imputed to us. Tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo Jesus, we are declared righteous by the Father. Kadtong naa kang Kristo Jesus, mga igsoon, niining mao nga kabuntagon, ang atong tinguha na usab na. Unsa kanang maong matang sa tinguha? Kanang maong tinguha, wala na'y pangandoy nga atong pahimutan pa ang unodno nato nga kahimtang sa atong kinabuhi apan kanang maong pangandoy na usab tungod kay ato nang pasidunggan ang atong buhi nga Ginoo, atong palakpakan ang atong buhi nga Dios niana. Unsa may kausaban, ang atong eternal nga destiny has changed in salvation. Ang atong temporal nga pagawi nining kalibutan na usab igsuon. Nganuman tungod kay ang mga niluwas nagapangita na sa pagpuyo diha sa kahayag sa atong buhi nga Dios, sumala sa righteous nga standard sa atong buhi nga Ginoo. Busa di ay pinaagi sa pulong sa Ginoo ug sa giya sa balaan nga Espiritu Santo kanang imposible nga dili nato masinati ug mabatunan, mahimo nang imposible diha sa atong buhi nga Ginoo. Walay pagduha-duha nga ang usa ka kinabuhi nga minanduan sa balaan nga Espiritu Santo layo ra gyud sa kinabuhi kaniadto nga gidominar kita diha sa pagpakasala. Karong buntaga igsuon, walay ni bisan kinsa nga maka-offer niining matang sa kinabuhi niining kalibutan. Kadto lang naa diha kang Kristo Jesus. Kining mao nga kagawasan gawas nun gikan sa silot sa sala, gawas nun gikan sa gahom sa sala, gawas nun gikan sa pagbuhat sa sala. Are you willing to go back sa imong kinabuhi nga gidominar sa unodnon nga tinguha? Ang pangutana karon igsoon, are you living the Spirit-filled life? Are you free from the condemnation and sin? Kung wala pa kana masinati nimo igsuon, it is now the time to return and to seek the Lord. There is no guarantees. Walay garantiya sa atong kaugmaon. Ang kamatuoran nga atong gisgutan nga kung ikaw wala makasinati ni anang mao nga kaluwasan, you remain in that condemnation. Apan ang kamatuoran nga atong gisgutan ni ining buntaga, there is deliverance in Christ kung ikaw magapangita lang diha sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo, nagsulti ka nato nining bahina sa balaan nga kasulatan, nga nagsulti ka nato. Unsay saad niya sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9 ug 10, you will be saved if you will honestly say Jesus is Lord, and if you believe with your heart and all your heart that God raised him from the dead. Igsoon, God will accept you. God will save you if you truly believe this and tell it to others. Igsoon, dili ta makahinlo sa atong kinabuhi. Aron sa dili pa ka muduol sa Ginoo, ako sang limpyuhan, pastor, ang akong kinabuhi. You cannot clean up your life before coming to Jesus Christ for salvation. Ang gusto sa Ginoo is just have to come as you are. Andam sa paghinulsol sa imong mga sala. Ug itugyan ang imong kinabuhi nga na kaniya. Kung ikaw igsuon karong buntaga, andam sa pagkasinati nining maong matang sa kinabuhi nga minanduan sa balaan nga Espiritu Santo. Just repeat after me. Nining maong matang sa pag-ampo.
imo kining itreat nga mao na imong kagalingon nga prayer karong buntaga. Magaampo kita. Ayaw pagpakabana sa imong tapad, ipiyong ang imong mga mata. Sunod lamang kanako nining maong pagampo. Sa dihang atong dawaton si Jesus Christ nga atong personal Lord and Savior sa atong kinabuhi. Let us pray. And please repeat after me. There, Jesus, you have promised that if I believe in you, I will be saved. Everything I have ever done before will be forgiven. I will learn the purpose of my life, and you will accept me into your eternal home in heaven one day. I confess my sin, and I believe you are my Savior. I trust you when you say that if I believe with all my heart, you will save me. I receive you into my life as my Lord. Today, I am turning over every part of my life to your management. I want to use the rest of my life to serve you instead of serving myself. I want to tell other people about your saving love. I commit my life to you and ask you to save me and accept me into your family. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Salamat igsuon nga kung kana imong gihimo. Ang saad sa Dios unsa gani makasinati ka niining bag-ong kinabuhi nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Unsa maning maong matang sa kinabuhi, gawas nun gikan sa silot sa sala. Na ay kanus ani karon. Karon nga gidawat nimo si Jesus Christ. Sa panahon nga kaniadto imong gidawat si Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Ang pagdaog walay pagkahinukman sa silot. Ikatulo, ang pagkabalhin niadtong mga anak kang Kristo Jesus. Ikaduha nga matang sa kinabuhi, gawas nun gikan sa gahom sa sala. Na ikalagmitan, unsa man ang kasuguan sa sala, diha kang Kristo Jesus, nagluwas ka nato, gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Apan ang kasuguan sa Espiritu, sa kinabuhi, diha kang Kristo Jesus, nagluwas ka nato. And lastly, gawas nun gikan sa pagbuhat sa sala. Naagihapon igsuon ang kalagmitan sa unod, kay ang wala mahimo sa kasuguan tungod sa iyang pakaluya pinaagi sa unod makasala gihapon ta. Apan ang kaluoy sa Ginoo sa atong langiton nga mahan ang Dios nga nagpadala sa iyang kagalingon nga anak. Ug ang katapusan ang kadaugan sa balaan mga balaan aron kinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato uyon sa Espiritu. Mao kini ang matang sa kinabuhi nga minanduan sa balang Espiritu. Gawas nun gikan sa silot sa sala, gawas nun gikan sa gahom sa sala, gawas nun gikan sa pagbuhat sa sala. Hallelujah. Magampo kita. Ginoon Dios, niining kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong saad. Nga ang tanan nga mudawat ug mosalig kan Jesus Christ nga ilang personal Lord and Savior. Ang tanan nga mga sala nga gihimo namo imong gipasaylo na. Salamat Ginoo sa imong mensahe kanamo nga wala mi pagduha-duha. Nga kining mao nga kaluwasan. Walay ni bisan kinsa nga makaagaw, makasakgaw gikan sa imong mga kamot. Tinuod Ginoo nga walay garantiya sa among ugma. Apan salamat sa tanan nga nagdawat kanimo ni ining kabuntagon. Dili sila magpabilin sa pagkahinukman sa sala Ginoo.
Salamat Ginoo, tinuod imong saad that you will be saved if you honestly say Jesus is Lord, and if you believe with all your heart that God raised him from the dead, God will accept you and save you if you truly believe this and tell it to others. Igsoon, salamat sa imong mensahe kanamo nining buntaga. Nga ang pagkamatarong ni Kristo Jesus is imputed to us. Thank you, Lord, for declaring us righteous by the Father. For those who are in Christ Jesus, dili nagyud na anay kabag-uhan. If any man be in Christ, he is a new creation. Old things had passed away. Behold, all new things have come. Salamat Ginoo ining buntaga nga kami imong gipanalanginan, pinaagi sa imong mensahe sa among kinabuhi. In Jesus' name, Amen ug Amen.